Hello, hello, may buntag, may utto, may hapon yung tanan mga bayot. Bulak-bulak ko katayar mga bayot. Oh, naingon ko musayaw. Pearly shine in the ocean. Bitaw mga bayot, ay. Natulog ako ang binhi pa mga bayot. Unya, human akong simba. Ako ra usarahin simba mga bayot. Gadali-dali ko kay ako ugangan, not feeling well. Ginoo, naka-English ko mga bayot. Unya ako ang mga kagawpa mga bayot. Natulog pa kay gabi or kadlaw na ni natulog mga bayot. So karong adlaw mga bayot, akong i-share na po ninyo ang akong adlaw mga bayot. Aron dinhi masayang ning atuang og nila pa OOTD ato ning gamiton og masa sa ato ang kalanon karon mga bayot. So aron mahuman ta mga bayot, ubani ko ninyo sa consistency karong adlaw, ubani ko ninyo kung saan pagamaog paan mga bayot. Aron mahuman ta. Tala. Let's go! Before ko simba day ganina mga bayot, ako na ning gimasa ning do, dayon akong gipaburot ba. Ang akong gitimpla na mga bayot, tubig ra, dayon yes, dayon gamay nga asin, then gamay nga oil. Pag uli na ko mga bayot, hintobo mga bayot, sana all mutobo. Bitaw-bitaw mga bayot, oy masahon ako nigbalik karon diri mga bayot, kay aron patsada nin nato kanon niya. Ang akong gigamit aning harina mga bayot, katong ginatawag nila brown flour ba mga bayot. Ato lang na siyang porma-pormahon din ha, og kanang crocodile lang gihapon, og kanang buko-buko ba mga bayot. Aron na ni siya design ato ning tunga-tunga og gagmay diri, ato ning design na ning iyang buko-buko mga bayot para ganyan sila og punit ani unya inig kaluto na. Dayon aron mapatsa-patsada ni ako din siyang hagbungan ani mga bayot, kani adto nakakita na ko ani sa Pilipinas. Mao ni ituyok-tuyok og binangkal ba mga bayot, naaman punit din hi mga bayot, nakita nako didto gahapon sa city atong pag-adto namo, mao nang himpunit ko ani mga bayot. Then karon mo ni ako ang ipanghugbong aning buko-buko mga bayot aron patsada pud lang tawon. Kani mga bayot wa gini siya asukar mga bayot or dili gini tamis mga bayot. Kay mo man ila ang kanon mga bayot og ilang i-partner sa sudan. So ako sa nang buyukan din ha og harina mga bayot, then ato nang takluban taod-taod, then i-leave nato nag mga 30 minutes. After 30 minutes mga bayot, birahon na nato ning panapton nga hintungtong mga bayot, o di ba? Hin times 2 ang iya ang kadak-on mga bayot. Pwede na nato ning siyang ilunod diri sa tong landahan. Before nato na ilunod mga bayot, syempre ato sa ning isit din hiug asa dapitan ning ipang tuyok ning angay tuyukon. Gisit ra din ako nig 190 ang kainiton mga bayot, then gitayman nako og 50 minutes. Igo-igo gini siya nga maluto gyud kaisa kailaluman mga bayot. Pag ready sa landahan mga bayot, ako na ning ipasok din hining ato ang lutuonon mga bayot. Bitaw-bitaw mga bayot, oy, ang kaning brown flour mga bayot ug ang white flour dako jud kayo kalahian. Hinuon parihara sila nga harina mga bayot, pero sa imo ang pagmasamasa gyud mga bayot, dugay mo tubo ang brown flour kumpara sa white flour. Pagkaluto na mga bayot, ako na ni siyang gikuha dinhi og inani na siya ang forma mga bayot. Inigkaon gyud nimo ani, dili gyud ni siya ingon og fluffy ba nga pareha og pandesal mga bayot. Tagubgob ni siya kanon kay mamanggod po ni ilang ganahan mga bayot nga kanang nagid sila usapon sa ilang lingag-ngag ba. Kay basgog pa ba kani ilang mga bag-ang. Pagkaluto sa pan mga bayot, dire magbuhat na pug ko gi-partner atong pan nga ako ang gilanda. Yes mga bayot, ang ako ang kapika sa ilong mo palit ani dito sa basar gahapon mga bayot, kay nang grocery man siya sara usara, pero ang iyang gipamalit mga karni ra gyud. Ampay kanini karina ning mga karning baboy mga bayot og kaning karning manok mga bayot, pero karning baka mga bayot dili siya mukaon, baw lang kahagahian siguro. So before nato ni siya lutuon mga bayot, ako sa ni dining slice diri humana ni siya hugas mga bayot mo nang dili angay mabalaka kay di na nahugaw. Bitaw-bitaw mga bayot, ay gipangwaan ang dana ako nagtambok-tambok panit og kanang iya ang lubot para mosuhop gyud ang mga suni nga ato ang ipanghampol ani unya. Ako na siyang pikas-pikason din. Kaniadto mga bayot, no tumog sa dili ganahan ako ang makagupa mo kaon og karning manok, kay sigon pa sa kuwang kapikas sa ilong wa kunoy lasa. Tinuod gyud pod ang gistorya sa akong bana mga bayot, kay nakasaksi jud ko atong pormero pa na akong tugpa sa ilaang panimalay. Ang iyang inahan nagluto og karning manok mga bayot, unsay gitimpla asin ra dan gibutangan og tubig ba, mura ra siya gilatan mga bayot, humaglata giprito, pero di gyud ingon og prito nga katong dry jud kayo mga bayot. Sa atuwa pang lingwahe mura ra gipakuratan bagpagprito. Unya asin ra pod oy gibuyok mga bayot, wala na sila ng mga paminta kaniadto. Dayon pagluto na nako diri mga bayot, kanang ginatawag nato sa tuwag adobo mga bayot, parte na nilang kaon sa ako ang gibuhat. Kay sigon pa nila mga bayot, lami daw ang karning manok sa ato ang putahe. Tinuod gyud pod mga bayot, kay kita og nalay daghang mga seasoning anang ato ang kusina, hala bundak man gyud pod ta. Ipainit na din ako ning kalha diri mga bayot, din ako na lang gibutangan og butter. Yes mga bayot, butter mo ako ang giluto ani kay aron patsada o lami-lami gyud ba. Ato sana siya
siyang ipalanay ng butter dra mga bayot, ipatuyok-tuyok na to na aron madali ni siya kalanay. Kanya to mga bayot sa amuang among madali gyud kanang mga sinabawan ra gyud nga manok ba ug dili kanang magmanok mi sa una mga bayot. Ang among iluto kanang lubi ba, tuno sa lubi mo among iluto, lami na kay na mga bayot, dayon halang-halangon. Diri mga bayot wala man gyud oy fresh nga lubi, na ay fresh nga lubi mga bayot ilamang kanon. Unya kung magkinaguray manggali mga bayot, murag mabuntagan kog pinangitag kaguran kay wa gyud kaguran man diri mga bayot. Wa man gani punuwag lubi, kaguran man noon. So ako na ning gipanglunod ning karne diri mga bayot, ato lang nang itagsa-tagsa din ha kay aron mahiluon ni siya tanan. So pasagdaan lang nato na dira mga bayot aron maluto-luto ning isa ka side, pagkaluto sa pika side mga bayot ato na ni siyang balihon kay aron dili siya mapagod. Yes mga bayot, patsada ning kalha nga ako ang gigamit karon mga bayot kay dili mo pilit ang iya ang karne sa kalha. Ang katong isa mga bayot, katong hinretire na mga kalha mga bayot og imong balihon, murag bukog na lang inigbali nimo kay ang unod ug ang iyang panit mga bayot na milit. Ning kalha ang ako ang gigamit karon mga bayot, murag na imagine kay bisag perting inita ning kalha ang karne wa gyud himpilit. Bita-bita mga bayot ay request mangud pugko sa ako mga kagupa nga mo palitag bag-ong kalha kay ang kalha nato murag karitayro na. So pasagdaan lang po nato ni karon mga bayot aron maluto na po ni siyang pika side mga bayot, humot jud kaayo mga bayot og butter mo imong iprito aning karning manok mga bayot. Bisan pag unsa resepihang imo ang lutoon mga bayot, basta butter ang imo ang gamiton. Aw magpanilap gyud lagi ka. Kung nila pa baho pa lang daan sudan na. Pagkaluto sa karne mga bayot, pagkapula-pula na ako na ning gilunod ning onion dire. Wala na ako na hauna mga bayot kay mao ra man gihapon ug haunon ako ning karne, ibalik ra man gihapon nato na dras kalha. Minubas-hubas na ang butter nga ako ang gilunod dira mga bayot mo nang ato sa ning ukay-ukayon dinhi kay aron dili mapagod ning atuang onion mga bayot. Bita-bita mga bayot, ay kung wala gid pud moy butter sa inyo mga bayot, ay na lang gid pud ninyo pugsa. Pamulak na lang og lubi mga bayot, dayon lanaha din ang kanang lana mo inyong igisa. Kay mao ra man gihapon kwintaha mga bayot, oil ra man gihapon ang ending. Pero ang nakaparat lang lahi lang gid pud og lasa. Bita-bita mga bayot, ay kaniadto sa amo mga bayot, nakahinomdom pa ko kani nga kuwang magulang mga bayot kay hilig kayo magluto-luto ba. Pero before na ko isa-isa ninyo ang tanan, charot, ako sa ning ibubo din hining Coca-Cola mga bayot kay ikaduha na nako ning video siguro mga bayot nga galuto ko og manok nga Coca-Cola mo ako ang gisabaw. Kay first na kong luto mga bayot, kay ganahan man ang kuwang mga kagupa. Mao nang ganina pagpanawag nako sa kuwang kapika sa ilong, nangutan ako unsay lutoon akong sudan, miningon siya manok nga Coca-Cola kuno. Ya, kaning masunuron kay tang pagkaasawa o lutuan nato mga bayot kay mao ra bay nangitag kwarta. Malisod pug magyaka ra ko dre guway gibuhat. So back to storytelling na puta mga bayot. Kani ako ang magulang mga bayot, hilig kay magluto-luto og bisag mga salag-on gud mga bayot. Nanguha siya og kamanting mga bayot kay iya ang lutoon. Tamping ang ngalan na kaniadto sa amuha mga bayot. Bawog unsay ngalan na sa inyo Unya kay asukar may naa sa amuha mga bayot og raspahan og kamanting. Unya gusto siya iya ang lutoon og idibol ba mga bayot. Paglantaw niya sa kusina mga bayot wa man gyud idibol, gastra man. Nangita siya pamagi mga bayot aron makakaon mi aron makaluto gyud sa iyang putahe. Namulak siya og lubi mga bayot, pag humanyag pamulak iyang gibuntan gikagod dan iyang gilana. Yes mga bayot, ang lana sa lubi mo iyang gihimong idibol, iyang giprito atong kamanting nga iya ang gidisdis mga bayot. Di atong adlaw mga bayot nakakaon sud. Libre pa mo ang snack o pamahaw paniudto panihapon baka atong tungura. Bita-bita mga bayot, ay sa bukid mga bayot, basta kay magkugil lang dugag tanom-tanom ug gutomon ka mga bayot. Aw kalot ug ibot og kahago ra gyud imo ang puhunan. Di lang ka magtinapulan mga bayot, makakaon sud ka, di gyud ka mapas mo. Di gyud pareha diri mga bayot, diri sa kuang planeta mga bayot, ako lang ika-compare mga bayot. Ug wa gyud kay trabaho murag bukog og panit na lang siguro kay why silinganay diri mga bayot, di ka kapamaylo og bugas, gas, asin, bitsin, na aba moy tubig din ha. Pwede ba kog mamaylo og bugas? Wala dinhi mga bayot. Bawo lang ka sa Pika City mga bayot, pero dinhi sa ako ang planetang natungtungan karon mga bayot o dinhi sa city nga ako ang napuy-an. Wa gyud silinganay mga bayot, wa nagami kay balo nga nanaday nangamatay o nanaday gilubong atong isang adlaw nga namatay dring tigulang. Nag-usa ra mo ang karsada mga bayot, pero wa gyud may kay balog na nanaday namatay. Inana ang ilang kinabuhi dinhi mga bayot. Mo nang ang mga tawo diri mga bayot, trabaho gyud ang ila ang gihuna-huna. Kay hasta basura diri mga bayot, bayran. Bita-bita mga bayot, oy naluto na niya ako ang karne mga bayot, lantawan ninyo minhubas na ning sabaw mga bayot. So kinahanglan na nato ning haunon, pero before nako ning haunon mga bayot, ako sang ipakita ninyo daan. Bita-bita mga bayot, oy while nagluto day kuaning karniha mga bayot, ang ako ugangan galuto ani mga bayot kanang dagko-dagko ana mga bayot, ako'y moy gaporma-porma ana. Karning baka moy ako ang gipalaman. Ang kanang gagmay-gagmay ay ang ako ang ugangan ana moy gaporma-porma. Ang iyang gipalaman ana mga bayot, potato nga ginisa ba. So inigluy ato ako mga kagupa mga bayot, mukaon na pud sila ani. Nari sobra idibol mga bayot sa gipituhan sa ako ugangan. Unya nami daghan diri oy pasta ba mga bayot lalahig klase. Akong giprito mga bayot ug mo na ni porma. Bawo kun sa akong gihuna-huna mga bayot nga naka huna-huna man ko prito aning pasta mga bayot.
bayot nga amor man tani isagol og kanang mga sop-sop ba. Mura siya chips mga bayot, pero chips nga way lasa mga bayot kay wa man ako asin eh. Inani ka tagubkob ning ako ang gibuhat mga bayot to perteng gahiya mga bayot pero lami bigyapon siya. Ako ra gud pong gisulay-sulayan mga bayot kay sayang mo kayong idibol daghan kayong sobra. So dire na ako tapuson ako ang sisiburit si karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and see you tomorrow. Bye-bye.